guys, namin din sa Sapa for Sino Challenge. And alam mong kauban! So karon, mag-start na may mag-ask ng question niya mong isa ka nag-video na ang sunod. Ang mechanic sa among game karon kay kung kinsa itong nasa iha na personality na ma-mention sa question, so mo to siya ang lumsay. Siyempre kamatso sa grupo. Pero nahulog na siyang lumos. Kamatso, kamatso. Good morning, mga kaigsuunan. So, nami karon sa Sapa! So, karon na video is magbuhat mi og Sino Challenge. Muna siya diri ma-appear mo. Saya lang, kinsa. Kinsa challenge na ini. Kung unsa ang personality sa member sa among group, unsa ang physical o ang appearance nila. Then, para mag-start na, mag-ask a question among isa ka kauban. A few moments later. 1, 2, 3, go! Kinsay luodan sa grupo? Uy, luodan day ko! Luodan day ko! Kinsay hilumon sa grupo? Akalang tinuon mo, ba? Kaulaw kabayo. Kinsay famous sa grupo? Kinsay taas og pasensya sa grupo? Oh no! Kinsay kugihan sa grupo? Kinsay mga hitsuraan sa grupo? Boy, wala mo ka nagtawag 100 boy. Oh no! Next question. Kinsay kiat sa grupo? Boy, ako kayo't pinakapunta. Kinsay sabaan sa grupo? Kinsay dakog kaon sa grupo? Kinsay cute sa grupo? Kinsay bright sa grupo? Di ba ka makutok sa kay bright? Ayaw! Mamatay dito mo. Next please! Kinsay na uyab sa grupo? Wala ko yung uyab, wala ko yung uyab. Unsaga. Oy, wala man ko yung uyab. Gaon sa. Wala ko yung Di uyab. ba sa kinsay na kong tutoy sa grupo? Ulaw. Kinsay pinakatangkad sa grupo? Kinsay pinaka-arte sa grupo? Man baling. Kinsay isog sa grupo? Kinsay talawan sa grupo? Oh no!
Himi. Uy, di man ko mo ilok. Kinsay taas og ilong sa grupo. Apa, kita segilong. Kinsay halinon sa grupo. Kinsay permiti makasabaan sa grupo. Di man ko. Kinsay permiti late sa practice. Kinsay fast learner sa grupo. Kinsang guitarist sa grupo. Hambal pa ko ana. Kinsay soloist sa grupo. Hindi Sili boy. Kinsay dako ka sa grupo. Kinsay kuripot sa grupo. Kuripot. Kinsay maayo mo pusing sa grupo. Kinsay dagkong bagtak sa grupo. Wala ko wala. Gina. Kinsay sexy sa grupo. Kinsay butod sa grupo. Kinsay macho sa grupo. Pangita na tiyan. Dili ni 6 bomb, 7 bomb. Kinsay chismosa sa grupo. Sige na. Kinsay maldito sa grupo. Maldito ini. Maldito. Maldita sa grupo. Ato ka na. Kinsay pinakaputi sa grupo. Dili ako. Kinsay tangkag sa grupo. Wah, side mirror ini. Kinsay pinakahamis sa grupo. Balay. Kinsay pinakanindot og kuko sa grupo. Ako. Si Diboy kay Artie. Branded akong kuko guys from US. Yana da dre padol da ko nindot ba? Sige daw. Oh. Oh no, luya. Kinsa ang lihukan matulog sa grupo. Uy, dili man ko lihukan. Ang banig mo ana lang to. Round 5. Kinsay magagok sa grupo. Kinsa ang bright ug mat sa grupo. Ay, si Bingbing. Ay, Mati, yung kanahukan. Kinsa ang pinakadasig sa grupo. Kami kanan. Langoy mo kanan.
braso. Ah, kahambog. Kinsay pihing sa grupo. Kinsay hawon mo lang oy. Ayaw mo lang eh. Bitaw, ako pa pinaka. Kinsay pinakanindot og luy ah. Sige boy. Kinsay pinakaputot sa grupo. Oy, bunog ng kay grupa. Kinsay cute kay mata sa grupo. Ayaw po ko ilumos ko. Ay, ang naglumos dahil. May Kinsay pinakanindot og kilay. Oy, wala ibatasan doon na yung lugot sa Ayaw ka nag-challenge dito. Ay, wala, di ko akan. Kinsay pinakagamay og ulo. Hindi mo. Nagkamay ko ulo dito. Kinsay bahog ilok sa grupo. Ario! Pagkakbog sa ilok. Oy, di mang kubog-ilok. Pagkakbog sa ilok. Di mang kubog-ilok. Ah, sige. Kuray na lumoy. Kinsay pinakadakog agtang sa grupo. Wala, nawala na ko kantang. Kuray, gawas. Kinsay pinakadako og lubot sa grupo. Brad, ya, sipon ko dito sa isla. Oh no. Kinsay pinakamubo og riog sa grupo. Kanya ka na, di na nabalansiyo no. Di na nabalansiyo. Kinsay pinakatambok sa grupo. Salal mayo. Kinsay kusog magpa-picture sa grupo. So mao to guys, dito tinood nga putot ko. Okay, pa tayo na mapagligo-ligo. Babayo! Nakabutodan o man. Dili ko butod guys, dili ko butod, di ko na kugagtang.